Naunsa man taong ka. So sa ato pabot ipasabot nimo sayop karon sa Malacañang nga gitangtang si General Torre. Tayop kasamang dong. Hala! Tayop Hala! kayo ang gihimo ni Pangulong Marcos Hala! nganong iyang gisakripisyo si General Torre Hala! na iyang nagamit sa pagdakop kang Pastor Apollo Qubuloy. Hala! Bisag supak na sa balawd na Hala! hala korridas gihapon. Hala! Hala, butuan! Wa ka kuya Pira Juman Joel nga moingon ka nga dili dapat angay tangtangon kay utang kabubuton kuno sa baga Marcosis. Puti pa sa dili. mo utang kabubuton sa baga Marcosis nga gidala si President Duterte gawas kang Kibuloy dito sa Dahag Netherlands. Gagikasakit na to ikaduha mga pa na. Pilipino. Ako ang isay, ikaduha. Gagikasakit sa daghang katawhang Pilipino ang gihimo ni Torre nga nagbuot-buot siya gamit ang iyang gahom sa PNP nga gidala gadto sa Dahag Netherlands aron dadon sa ICC si President Duterte. Naunsa ba taw syempre. karon? Mauna Napa? usa sa pinakalisod kaya nga misyon ni Torre katong pagdakop kang Pangulong Digong kasamang dong halos ang mga abogado ni Digong iya na manggali pasakitan i-railroad na tanan ipasakay sa eroplano. Oy, Mahimo to Nausa ubang ka. general. Dapat- Ngano si Marbil wa man yan nahimo. Ngano si Dapat- General Torre magino gibahog. dapat ang tangon. Si General Torre kay way utok si General Torre. Wa siya niya gamitan yang basta utok. adik pangit. Nga disulod siya sa iya ga susugo sa iya baga superior bisan na kay baw siya nga siya gigamit lang isip atak dog ni atong tungura para sa interes sa iya bagalabaw sa ngalan sa politika. Why utok si Torre, dapat si Torre tangtangon. Nagpagihimo ni Torre sa kapulisano. Kung pa may utok ni Torre magkakasama, gibypass niya ang DILG, gibypass niya ang Napolcom, nagbuot-buot siya og kananaang balasa sa mga busunod niya nga mga senior officer sa PNP. Iyang nga gipalagpot ang ngadto sa uban nga mga posisyon nga wa siya mananghid sa kinini ang DILG, ibang sab sa Napolcom. Tarong ba na? Wa respeto. Oh. Ayaw kay Oh. nidako ang uban, nidako ang o. Usay di dako ang ha? Nidako ang o ni hydrocephalus. Pagbuday ka kasamang doon kung iyahang di mo tuman sa Napolcom nga kamanduan si General Torre unsa may kunoy imuhang mahimo ni ana. Oy dili oy. PNP chief Dili, po siya. Na siya ay katungod mga Bisag bubalasa. pag PNP chief siya. Bisag pag PNP chief siya, under gyapon siya bunal sa Asa Malacañang sa presidente, iba sab sa Napolcom o sa DILG. Ug nakahimuon Ay, ang desisyon sa ibang organisasyon nga gidumala, nagkinahanglang mongonsulta kauna. Di kay magbuot-buot ka. So dapat kitanggal. Wagani siya ingong kan siya kay Digong general nako ha. 2-star nako. Akin ang pagbuot. Akin ang pagbuot. Nahala padala sa Digong sa Netherlands. Nabay nahimo ang presidente? Karon, usaon naman aron nga gitangtang naman kas posisyon. Sa baga nagdumot nimo, sa baga nagdumot. Kasamang dog. 5 bisag itangtang si General Torre sa pagka-PNP chief kay naa say laing karir nga mapadulngan. Remember. Sabad. Ang kampiyon sa boxing si General Torre, kampiyon ni daog ni kampiyon bisag way kalaban. Di basta-basta. Patukuran na lang siguro nato ni siya og hardware. Aron nga ba kontraktor sa DPWH? Paplay na to kontraktor